Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinis atong nasod. Gahapon daghan ang nagrally, lain-lain lang og gipangsulti, hinaot unta nga magkahiusa ang atong mga political leaders para sa pagpalambo sa atong nasod. Ang ato sad nga nasod karon labi na dito sa Northern Luzon gihulga o giigo niining super typhoon nga Nando. Ato sang iyampo ang maagian niining maong bagyo malikay unta sa tanang mga dagkong kadautan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga padayong nagsuporta nato dinhi sa ato mga proyekto sa simbahan, labi na sa pagpamalit ani ato mga slots, paghimog mga donations, nga unta ang Ginoo mo hatag kanila sa mga grasyang ilang gikinahanglan aron molambo ug mabalaan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himoa nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdan sa basahon ni Esdras. Sa unang tuig sa paghari ni Cero sa Persia, gidasig siya sa Ginoo aron magsulat siya usa ka pahibalo sa tibuok niyang gingharian aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Mao kini ang giingon ni Cero, hari sa Persia. Ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghimo kanakong hari sa tibuok kalibutan, o gisugo ako niya pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem sa Huda. Kamong tanan nga kaiyang katawhan, pauli kamo sa Jerusalem. Tukuran ninyo pag-usab ang templo sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Mag-uban unta siya kaninyo, siya nga gisimba didto sa Jerusalem. Kadtong mga nangabihag nga nagkinahanglag panabang sa pagpauli, kinahanglan hatagan sa ilang silingan og salapi, bulawan, kabtangan og mga kahayupan, ug mga halad alang sa templo sa Ginoo nga atua sa Jerusalem. Unya nangandam ang mga pangulo sa banay ni Huda ug ni Benjamin, ang mga pari ug ang mga Levita, ug ang tanan nga gidasig sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem
aron pagtukod usab sa templo sa Ginoo didto, ug ang tanang mga silingan mihatag kanilag mga galamiton nga plata, bulawan ug uban pang kinahanglan nila, mga mananap nga kargahan nilag kahimanan ug mga halad alang sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimog mga katingalan, alang kanato. Ang Ginoo naghimog mga katingalan, alang kanato. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya nga tong baba napuno sa hudya ka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog mga katingalan, alang kanato. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang alang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog mga katingalan, alang kanato. Iuli ang among kapalaran, O Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kahabagatan. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mga ni nga managsadya. Ang Ginoo naghimog mga katingalan, alang kanato. Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan
walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati kay kadtong aduna hatagan pagdugang apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa diyutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa mga rally kagahapon, dunay duha ka klase sa akong pagsigig paniid diha sa social media. Dunay nagrally aron tabunan ang kamatuoran. Duna say nagrally aron i-expose ang kamatuoran. Ug unsa man nga kamatuoran, ang korupsyon dinhi sa atong nasod. Kay rally man to against corruption. So ang nagrally batok sa corruption nakafocus sa present administration's defects. Ang mga nanghitabo karon at present. Pero ang nanagrally batok sa pag-orbahin sa pagtabon sa kamatuoran, nagsigig hisgot sa previous administration. Kana bang dito sa 2016 hangtod 2022. Pero ang nagrally na i-expose ang corruption, gisugda nilag focus ang flood control karon na nanghitabo. Lingi ay mong tupad. Ing naasa man ka pabor. Nahay may imong paboran ana. Na mga igsoon, bisan sa atong kinabuhi, dunay panahon nga maningkamot ta pagtabon sa kamatuoran. Labi na gyud og sakit para nato o kaha makauwaw. Ikauwaw ba? Kana lang na ang inyong kuluran, inyong buhok. Inyong gitabudan ang kamatuoran. Kana lang inyong kiskison ang kilay niya badlisan dayon para murag baga tan-aon. Gitabunan ang kamatuoran. Yan ang inyong make-upan inyong naong nagaluspad aron mura kunuhay blooming. Gitabunan ang kamatuoran. Anang luspad kay inyong abil, inyong butang-butangan anang naang lipstick. Haron nindot sa tan-aon, yang tinud-anay gid ay. Wagi ayo. Gitabunan ang kamatuoran. Og labaw sa tanan ang kamatuoran nga pobre gid ay ka. Ang kamatuoran nga ikaw usa ka politisyan nga di gyud ay kadaog kun ang mga tao lang gyud mo ipabutaron, di gyud ka kadaog. Gitikasan lang gyud nimo panahos eleksyon. Nanikas lang gyud ka. Mao na karon mahibong ta ang wa makadaog pag eleksyon mao ni lingkod, ang nakadaog mao na disqualified. Mao na karon ang nahitabo sa atong katilingban. Ang giingon sa election code nga di manghatag og kwarta ang mga politicians niadtong midterm elections, harap-harapan sa atong atubangan, purting hinatagay kwarta, maglinya pang mga tao, matraffic pagyud ang daan. May lang tatong sekreto-sekreto kana ingon silang kamang-kamang, waoy dili na to kamang, linya gyud. Linya mong tupad ina nakaapil ka ato. Wala ay kog ilara. Sigig simba niya mulinya dito nang hatag og kwarta nga against sa election, omnibus election code. Unya mura la sa gwa sa kumilik. Mura la gwa. Ana, kay ngano legal kuno to kay ayuda. Mao na ayuda. Nabitay ni sikat karon sa kuan, ni sikat sa
social media og nitan-aw mo kanang giril ba nalingaw ko usa ka motorista nga niapil og rally. Di man to siya motorista, ralista. Gada og kanang motor na sa siya angkas. Giharangan sa mga pulis, nya giingnan din siya, asa mang imong permit. Asa imong permit. Ingon dayon siya, ha? Permit? Kaming mga nagrally, kanya-kanya mig permit. Pero ang pagpangawat, why permit? Siya, unsa man? Naay permit ang pagpangawat, gisagitan ginyag maayo ang katong police officer. Naay permit ang pagpangawat. Ako gikawatan ko karon, kamo gikawatan sad mo. Kay kada nato palit naay tax, ang atong tax mo gikawat, kitang tanan gikawatan. Inyo nang gipangitaag permit. Nya kaming nagtinarong kining among kita nga purti namong hago ani unya gikuhaan na nig taxes, pangitaan nimong permit. Kuyaw no? Kinsa may mo expose ni ini. Kung kita maoy maningkamot pag-expose, bisan ang ato ganing Supreme Court, galibog na. Hastang ato mga legislators, galibog na. Kanalang pag-interpret sa or, with, forthwith, immediately, galibog ya sila anak. Ingon anak nagid sila kamabaw kaayo, na maglibog na sila anang mga pulunga, nakasayon lagid anak sabton. O nganong naglibog naman sila, nganong galalis naman sila anak nga mga ngilngig man nga mga lawyers, purti man ang mga top notchers man sila, maglibog na magunsa og interpret ang forthwith, ang immediately, or with. Lingay mong tupad, inakanang gisgutan ni Father, nakasabot ka ng mga pulunga. Otro sa deka. Adi, arang-arang na lang ta, di man ta lawyers. Di man ta lawyers. Pero sila, mga lawyers, unya napbutang pagidaan ng tag-as ka in posisyon nga way makaso diha kung dili ka kunuhay proven nga purti na gid nimo kamaayong mo interpret, naglibog na sila. Ug kung say nakalibog nila, ang pagtabon sa kamatuoran. Kay kung isulti kuning nga maong gini ang tinuod, basin unyag mabutyag ang kamatuoran. Diha sila naglibog, diha ro nagkagubot. Diha naglibog ang atong mga kunuhay mga amahan sa atong nasod. Hilom kaayo ang atong presidente. Sukad pa itong 2022, di kay siya musulti. Nya kada niya sulti na agi reaksyon nga bati. Nga naman, kay siya sad mismo tingali, nagsigig paningkamot pagtabon sa kamatuoran. Ningon si Kristo sa itong Ebanghelyo karon, walay kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Musugot kag sa dili, mulihok gina dihas imong kasing-kasing ug kini karong naningkamot pagtabon sa kamatuoran, madako magranggo o magamay, kitang tanan nga mga bakakon. Unsa may mahitabo? Maglisod na gyud og kabot og kalinaw. Wa nay tinuod nga kalinaw, wa say tinuod nga kalipay. Sige, lingay mong tupad. Ina malinawon ra ka sukad adtong niaging semana. Ina malinawon ka. Oy, so daghan kay ron. Unsa may mga timaan sa mga taong way kalinaw? Ratolon, dali maratol. Dali masoko, maglisod og katog, sige glimbag-limbag. Mao na sila, unya mga madudahon, dali kay magduda. Pero kani mga taong na ikalinaw ang tinud-anay, right? So inigwali palaspari, tuog na sila. Malinawon mga inighigda ay why 3 minutos hagok na nya maaday mga bagyo, mga linog, mga sunog. Relax ra kay nas tanan, di gina maratol. Ang bana dili mo uli kay tuas kabit na moingon ra gina mo uli ra man ang panungay. Tuog na di na gina magyaw-yaw. Malinawon man kasing-kasing. Muna nga ningos Kristo, kung magdagkot mog suga, itongtong gyud. Unsay pasabot niya?
unsa may atong gidagkutan ang suga sa kamatuoran, hustisya o kabalaan. Musugod na gani tagpuyo sa kamatuoran, itongtong. Naasay talk ni atong umaabot nga Archbishop Abit Oy, ako lang isang kutloon na iyang gisulti sa ilasang rally dito. Siya pa may obispo ako nakitaan nga ning tambong og rally, pero tininood na rally. Niingon siya nga kanana ang nindot man ang atong pangulos nasod kay nasuko, mura man siya nasuko aning korupsyon. Niingon siya, mahiya naman kayo. Ni ana man siya, ingos Bishop Abit. Pero kung niya pa siya sa akong atubangan karon, ako og siyang ingnon, Mr. President, dili pa na igo nga masuko ra ka or moingon ra kang mahiya naman kayo. Liguna ang sistema sa anti-corruption. Bungkaga i-implement ang balaod sa anti-corruption. Ana. Muna kusog kita mo tulisok sa ato isig katao. Ikaw, animal ka. Ikaw, unsa man sad ka? Kusog kayong mamato gahapon, gubot na ay mga nagrally nga gubot, gipamatiran ang mga pulis, gibato ang mga pulis, ana nangasamad ng uban. Sigig ingon nga mabuhay ang Pilipinas. Nya magsagit kag mabuhay ang Pilipinas, nya purti nimong sukuan. Makahatag ba nagkaayuhan ang imong kasuko? Kanang imong pagdagmal anang mga tao, imong batuon anang botilya, kanang bato. Makahatag nagkaayuhan sa atong nasod. Sukad pa 1970s, nagsugod na kanang gitawag natog mga rally-rally nga magkagubot yun, mga samad, mga matay, pang uban. Wa gid nay ikahatag na kaayuhan sa atong nasod sa tinud-anay lang. Violence cannot produce true unity, peace, and development. Di gina kahimo. Unsa may makahimo? Ang ato ra gyung pagsunod sa Ginoo. Ug unsa may pag-agis Ginoo? Higugmaa imong kaaway, biyai ang sala, antusa ang mga kasakit. Ganahan mo, ana? Hoy, higugmaa imong kaaway. Sa itong sunod, biyai ang sala, antusa ang mga kasakit. Sa dihang nahimo yung sikat kaayo ang mga Israelita, nahimo silang proud people. O di na sila mutuos Ginoo. Nagsigi na silang simbag mga Diyos-Diyos. Hangtod, gialaw sa Ginoo nga mapildi sila sa gubat. Hangtod nga nabihag na sila ngadto sa lain-laing mga nasod. Wa na sila'y templo. Ug unsa may mensahe sa mga propeta nga tinud-anay ngadto nila, niingon, nag-ingon ang Ginoo, pagpaulipon lang mo sa mga nasod. Alagari sila. Padayon mo sa pagpaubos. Kaya ang Ginoo ray mo trabaho para ninyo. Ug tinuod yun, sa ato karong first reading, gihisgutan ang bag-ong hari sa Persia, si Cyrus, nga dili Israelita, nga dili kaaway nila, kaaway nga hari, kaaway nga nasod, mo'y nagbihag nila. Unsa may gisulti? Akong papulion ang mga Israelita ngadto sa Jerusalem og magtukod sila templo, baliko nila pagtukod ang ilang templo. Og kamong tanan nga naay mga ulipon diha nga Israelita nga mo gustong mouli ngadto og motabang pagtukod sa templo, nya way ikapliti, way magamit, tagain ninyo. Ang hari mo'y nag-order ana. Adi mo to. Gisuwat man na pa di mo to ta. Nakaroon unsaon nato ni pagsulbad ang atong nasod, pinaagig away, pinaagig tulisukay, siging kuan, siging kinontrahay, mag-anam na gid hinog kalusno ning atong nasod kay gisulti na sana ni Kristo,
ang pamilya nga mag-unay away malusno, ang gingharian nga mag-unay away malusno, ang nasod nga mag-unay away malusno. Na lingay mong tupad ina may pagmamalitag slat. Ingna ba? Ingna may pagmamalitag slat kaysa mag-unay tag-away. Di ba? May pa mag-unay tag-away anang kwarta. Oy, gibuang rota ng kwartaha, may pag inyo nang ipalit og slot or inyo nang i-donate dinhi. Pila na atong halin ani atong slot. Arang-arang gahapon naka kwarta-kwarta kita gamay. Ang atong halin karon sa atong grace niabot na og 58,475 na apay 641,525 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nga na ni 70 slot challenge nga tag 7,192 na sad ang atong halin or challenge. Nga sa atong PPSC, atong mga projects dinhi, ang atong halin niabot nag 21,671 na apay 78,328 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nga ani 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Ang ato sang special pledges katong mga kneelers dinhi. Upat man to ka kneelers no tag 42,000. As of this morning kay nakadawat man kog usa ka text, tulo na ang ni pledge. Tulo na. Usa na lang ka kneeler nga wapay ni pledge. Pasabot pledge within 2 months or 3 months una nila impason og bayad. So kana ganing moabot na gani ni ang pledges og upat, mag-order na ta. Unahon nato ang kneelers kay murag hapit naman ni mahurot. Lingay mong tupad ina tiwaso nato. Ingna ba? Ina tiwaso nato. At kitay promise sa usa ka kneeler 42,000. Ana ha? Kamong mga grupo dinhi, mga organizations, mga ministries, pwede ra gyud mo muangkon og usa or kamong mga chapels. 88 guni ka kapilya ato dinhi, magpakauaw sad mo kamong mga karaang kapilya nga daghan kay mga membro, pakauaw mo di mo muangkon og usa. Bisag usa lang kaniler or sa kapyo, samot na atong mga barangay. 16 guni ka barangay dinhi. Siya rog di gyud mo muangkon og mga lingkuranan tag 55,000 ra man na. Ang atong mga lingkuranan upat pa man toy ni pledge as of yesterday, hangtod karon upat lang gyapon, wala pay laing ni pledge. Ana no? So atong pakpakan ang ni pledge nato. Salamat kayo. Kana usana kapaagi sa pagtungtong sa atong suga dihas tungtunganan. Kani bang atong mga maayong buhat, mga maayong mga panigingnan ato ning isulti. Dili na to isulti angan dinhi wa magitay mga ngan nga gisulti, pero ang binuhatan kay generic man ang binuhatan, pero angan specific man. Di kayo gustos Kristo ana mo na kita dinhi bisag pila pa ka libo imong ihatag ning kamot kita nga wa gyud i-announce. Grupo pwede na to i-announce, pero specific persons ayaw lang. Kay haron sad matabangan ta nga daghan ang kaning maong tao o maong donors, matabangan na makadawat yung ganti dito sa langit. Kaya naingon mas Kristo, kung mapasalamatan na mo dinhi, basig dili na mo makadawat og reward gikan sa akong amahan mo na kung unsay gibuhat sa imong tuong kamot, ayaw pahibaw ang imong wala nga kamot. Ang imong gibuhat nga maayo, himua sa tago, ayaw ibandilyo ngadto sa mga tao. Ug ang inyong amahan nga nagtan-aw niini mo reward kaninyo. Ato gina siyang matngunan. Muna salamat kaninyo mga donors nga naanad na sad nga mohatag lang pero di magpahibalo. Ay hatag nato diri dako-dakong kantidad
niya moingon, Father, ayaw lang yung ipahibaw ha. Ana. Nindot kayo, nako congratulations, pwede na ka mamatay. Bitaw. Ang sa titubag nato sa Salmo, ang Ginoo naghimog mga katingalahang ato na lang kang dalian ato malimot mga tiguang naman tapulos din. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Yes. Kung magpadayon lang ta og sunod sa iyang gusto og sa iyang ipabuhat nato, bisag masakitan ta, muhimo gyud na siya katingalahan para nato. Ang nasod karon na Pilipinhon nagatubang og dako kayong problema, kining grabing korupsyon o grabing distraction sa atong palibot, labi na gining flood control nga grabing pagkaguba. Atong puy-an kanunay ang pagantos, ang pagpasayloay ug ang pagbiya sa sala, kay mao gid ni ang sekreto aron ang Ginoo makahimog mga katingalahan para nato. Dili lisod himuon sa Ginoo ang mga katingalahang kaayuhan, pero ang iyang requirement sama sa mga Israelita, kinahanglang magpabilin mong mutuo nako, maglikay sa sala ug maghigugmaay kanunay, maginantusay kanunay. Digi last na lang lingi ingna antuson tika kanunay, ingna antuson tika kanunay. So kamong mga sige paglibak anang inyong silingan o siging kasukuan ang mga libakira, hunungan na magkontista og kinsay kusog mo antos para sa atong isig katao. Kanang dili pa kaantos, sagdai lang na, pero magpasalamat tas Ginoo kung kamao na tang mo antos. Ako magantos lang gyud kog sigig baligya aning slat. Sige ra gyud kog yaw-yaw, bahala nagjutay ang halin o mudaghan bang halin. Sige ra gyud kog yaw-yaw, antuson ko ni hangtod ko mawa dinhis Compostela o kanus amang kumawa dinhi. Ana no? Nga bulahan sad mo nga mo antos pod og palit og slat. Na bisag maglakaw na lang mo, bisag wa na mo ikaon, bisag din amo makapalit anang inyong para pakulor-kulor sa buhok ug uban pa, pero mo palit lang gid mo og slat, bulahan mo, maghimo ang Ginoo og mga dagkong katingalahan diha sa inyong kinabuhi. Promise. Magampo ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa daghang mga maayong butang, busa malaumon kitang muduol kaniya og moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang katawhan sa Dios mahisama sa dakong kahayag nga musanag diha sa kangit-ngit, pinaagi sa ilang mga kahago sa pagtukod ug arang-arang nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran magdalag silaw sa paglaom ngadto kanila nga nagantos, pinaagi sa paghatag og hustisya ngadto sa mga dinaog-daog ug dinidad ngadto sa matag tawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga ginikanan mahimong sama sa kahayag ibabaw sa bukid nga nagiya sa ilang mga anak ngadto sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang paagi sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug mga nawad-ag paglaom makadiskubre sa kahayag ni Kristo diha sa ilang mga giantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga matuuhon nga mitaliwan na, makadawat sa kahayag nga walay pagkapalong, sa kalipay ug sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Dios among maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo,
Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuman
Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami ilugian sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tanging harian, ang kahumugan himayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We wait in darkness.
Mag-ampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himoa nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod, divine protection. Ang iya lang pangayoon, mubiya lang kita sa sala o muantos ta sa pagtuman sa iyang kasuguan. So antos ta ha og palit og slots. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, nya na 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos per slot gihapon, nya na ay 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong kneeler usa na lay kuwang antusi sa na ninyog pledge pero tinud asad og bayad. Ang atong mga piyos tag 55,000 na pay siyam ka mga wapay ni pledge. So kining atong kneeler og mahuman nig pledge kaning usa ato dining orderon nya ato sa mga piyos og makumpleto na sa mga pledges ato na sa niyang orderon. Mientras tanto paabot-abot lang ta. Nya padayon sa mog support sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod, signalimot na mo ani. Luna na ni Roy mga 267, murag 268 na ni 1,000 ang iyang mga subscribers karon. Sige lang gid mo view, like, share, subscribe every day. Nya mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga homily o sa atong misag pamalandong o niya maka-income sa tagamay para sa atong charitable expenditures. O niya na ay usbonako na ay recollection karong 25 Huwebes alas 7 sa gabi human sa atong misa sa alas 6 para nis mga mandated organizations, mga ministries, mga chapel leaders. Niya doon na sa pagpangumpisal. Pangandam ni sa installation inig ka September 27 karong Sabado sulod sa alas 6 sa gabi nga anticipated mass. I-install ang atong mga ministries o mga organizations nga naglihok din sa atong parokya o mga movements. Nya nang inahanglan tag additional lay ministers. So kamong mga gustong mag lay minister, apil lang mo sa recollection karong 25. Nya pagpa-install mo ika 27 ang subsequent trainings ninyo o seminars mo follow raon niya. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.